Ato ng Sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makobanato si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Gikumpirma sa Cotabato City Health Office nga dunay tulo ka kumpirmadong kaso sa Mpox sa Cotabato City. Apan dili kuno angay magpanik sanglit ang Mpox. Dili susama sa sakit nga COVID-19 nga paspas ang takdanay. Ani ang detalye. Nakatala na og tulo ka kumpirmadong kaso sa Mpox sa Cotabato City as of June 3 ning tuiga. Human matud pamigula ang confirmatory result niini. Matud sa Cotabato City Health Office, usa sa nataptan sa sakit ang usa ka 28 anyos nga babayi nga kasamtangang nagpatambal sa ospital. Samtang ang laing duha ka lalaki nga nag-edad og 72 anyos ug 4 anyos ang kasamtangang naka-home isolation o ginaobserbahan. Gumikan niini, gipaubos sab sa surveillance and monitoring ang mga nahimong close contacts sa mga kumpirmadong kaso. Samtang dunasay kapinapulo ka suspected cases sa Mpox sa syudad nga gipaubos karon sa confirmatory testing. Kaya lang siya umabot ng 10 kasi tinasa natin yung kumbaga high index of suspicion kasi ang gusto natin ay wala tayong ma-misdiagnose na mga cases ng Mpox. So kahit yung mga sa tingin natin ay chickenpox lang, so kino-consider natin siya as to consider monkeypox at pinapatest din natin. Apan gipasabot sa CCHO nga dili angay magpanik sanglit dili susama sa COVID-19 ang Mpox. Huwag po tayo magpanik dahil ang Mpox naman po ay hindi naman po ganong lakas ang effectivity rate niya, no, o yung pagkalat, no, hindi kagaya nung COVID-19 dati na airborne siya, mas mabilis at mas madali siyang kumalat. Ang Mpox po ay hindi sa airborne at saka direct contact lang ang transfer ng sakit. Padayon sa pag-awhag ang CHO nga kanunay maghugas og gamot, mag-alkohol, magsuot og face mask ug mulikay nga maka-direct skin-to-skin contact ang laing tawo, ilabi na mga kumpirmadong kaso. Kauban si Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.